Hello everyone! Welcome to our YouTube channel. How are you doing? What do you plan to do this weekend? In my case, I will do the household chores and in the afternoon, I will go thrifting with my friends. Enjoy your weekends everyone! Anyway, today's lesson is going to be about hobbies. Okay, let's get started with the episode today. First, I will show you a live conversation of about 2 minutes. Today, Leia and I will talk about our hobbies. I will ask you a few questions about the lesson before we begin. Please listen carefully to the conversation as you search for answers. Since two native Cebuano speakers will be speaking, at first, you will probably feel the conversation is too fast. First of all, try to catch the general point of the conversation rather than trying to hear each word exactly. After the live conversation is over, I will tell you the questions again. Then I will say the answer to the question. Please make sure your answer is correct. After that, I will introduce a summary of the conversation, words and phrases in an easy-to-understand way for everyone. Okay, let's get started with the episode today. Learn how to ask and answer about hobbies in this lesson. Are you ready? Tara! Questions of the day. Question number 1. Unsay gustong buhaton ni Leia sa iyang libreng oras? Unsay gustong buhaton ni Leia sa iyang libreng oras? Question number 2. Unsa ang mga hilig ni Leia? Unsa ang mga hilig ni Leia? Question number 3. Unsa ang mga hilig ni Jen? Unsa ang mga hilig ni Jen? Now let's listen to the live conversation. Willia, kumusta? Okay ra, ikaw? Mayo man, nagunsa day ka karon? Wala ra, hila ay gani ko. Aw, unsa ang gusto nimong buhaton sa imong libreng oras? Gusto na ko magpintal o magbasa og libro sa akong libreng oras. Nindot na. Unya unsa man ang imong mga hilig? Hilig na ko ang pagkanta, pagtan-aw og mga salida, pagluto og pagbiyahe. Sa una pa jud na nimo nga mga hilig? O, sa una pa jud. Unya og trabaho ka, unsa man imong buhaton sa imong libreng oras? Natulog ko kay duka kaayo gud. Labi na nga sayo kaayo ko mo mata para magluto. Ikaw di ay ang mangandam sa inyong pagkaon? Oo, magluto ko sayo aron makabawon sad ang akong igsuon. Ikaw, Jen, unsang imong mga hilig? Hilig nako ang pagkanta, pagsayaw, pagbasa og mga libro, pagtan-aw og mga salida ug pagbaktas. Hilig sa diay nimo ang pagkanta? Ang kantaon niya ata sa balay, Jen. Sige ba, niksibado ta. Magkanta-kanta. Sige, way blima. Ani ako sa balay. Alright, let's go over the answers. Question number 1. Unsay gustong buhaton ni Leia sa iyang libreng oras? In English, what does Leia like to do in her free time? Answer: gusto ni Leia magpintal o magbasa og libro sa iyang libreng oras. In English, Leia likes to paint or read a book in her free time. Question number 2. Unsa ang mga hilig ni Leia? In English, what are Leia's hobbies? Answer: ang mga hilig ni Leia
Mao ang pagkanta, pagtanaw og mga salida, pagluto, o pagbiyahe. In English, Leia's hobbies are singing, watching movies, cooking, and traveling. Question number 3. Unsa ang mga hilig ni Jen? In English, what are Jen's hobbies? Answer: ang mga hilig ni Jen mao ang pagkanta, pagsayaw, pagbasa og mga libro, pagtan-aw og mga salida, ug pagbaktas. In English, Jen's hobbies are singing, dancing, reading books, watching movies, and hiking. Let me give you a summary of this live conversation. Gusto nako magpintal o magbasa og libro sa akong libreng oras. The important word here is gusto nako. Gusto nako means I like in English. This phrase is often used in everyday conversation, so be sure to learn it. The meanings of the other words are constructed in this way. I like to paint or read a book in my free time. Hilig nako ang pagkanta, pagtan-aw og mga salida, pagluto, o pagbiyahe. The important word here is hilig nako ang. Hilig nako ang means my hobby is or my hobbies are in English. In English, if your hobby is more than one, we use the plural words. So we say, my hobbies are. However, in Cebuano, we say, hilig nako ang when you use this structure. On a different structure, you can say, ang akong mga hilig mao ang. The meanings of the other words are constructed in this way. My hobbies are singing, watching movies, cooking, and traveling. Next, hilig nako ang pagkanta, pagsayaw, pagbasa og mga libro, pagtan-aw og mga salida, ug pagbaktas. The important words here are hilig, pagkanta, pagsayaw, pagbasa og mga libro, pagtan-aw og mga salida, and pagbaktas. Even if you don't understand Cebuano grammar, if you know the meaning of these words, you should roughly understand what the other person is saying. The meanings of the other words are constructed in this way. My hobbies are singing, dancing, reading books, watching movies, and hiking. Now let's learn some expressions. Unsa ang gusto nimong buhaton sa imong libre nga oras? In English, you would ask, what do you like to do in your free time? But in Cebuano, we generally say, unsa ang gusto nimong buhaton sa imong libre nga oras? Now let's have some examples on how to answer this question. Unsa ang gusto nimong buhaton sa imong libre nga oras? Ganahan ko magbaktas. In English, I like hiking. Ganahan ko mag-surf. In English, I like surfing. Kanunay kong makig-uban sa akong mga higala. In English, I'm always with my friends. Unsa imong mga hilig? In English, you would ask, what are your hobbies? But in Cebuano, we generally say,
Unsa ang imong mga hilig? Let's have some examples on how to answer this question. Unsa ang imong mga hilig? Hilig nako ang pagkuha og mga hulagway. In English, my hobby is taking pictures. Ang akong mga hilig mao ang pagpanahi, pag-cosplay, ug pagpananom. In English, my hobbies are sewing, cosplaying, and planting. Gusto nako ang pagkolekta og mga figurine. In English, I like collecting figurines. Gusto nako. Gusto nako. In English, I like. For example, gusto nako magpintal. I like painting. Gusto nako magbasa og libro. I like reading a book. Gusto nako mukaon og lechon. I like to eat lechon. Hilig nako. Hilig nako. In English, my hobby is or my hobbies are. For example, hilig nako ang pagkanta. My hobby is singing. Hilig nako ang pagbiyahe. My hobby is traveling. Hilig nako ang pagdibuho. My hobby is drawing. Unsa ang gusto nimong? Unsa ang gusto nimong? In English, what do you like to? For example, unsa ang gusto nimong buhaton? In English, what do you like to do? Unsa ang gusto nimong kanon? What do you like to eat? Unsa ang gusto nimong paliton? What do you like to buy? Let's check today's vocabulary and speak them out loud. Gilaay. Gilaay. In English, bored. For example, gilaay ko. I'm bored. Hilig. Hilig. In English, hobby. For example, hilig nako ang pagkanta. My hobby is singing. Libreng oras. Libreng oras. In English, free time. For example, matulog ko sa akong libreng oras. I go to sleep in my free time. Magpintal. Magpintal. In English, paint. For example, gusto nako magpintal. I like to paint. Magbasa og libro. Magbasa og libro. In English, read a book. For example, gusto ni Leia magbasa og mga libro. Leia likes to read books. Pagtan-aw og salida.
pagtan-aw og salida. In English, watching a movie. For example, hilig ni Jen ang pagtan-aw og mga salida. Jen's hobby is watching movies. Duka, duka. In English, sleepy. Matulog ko kay duka kaayo. I go to sleep because I'm sleepy. Pagbaktas, pagbaktas. In English, hiking. For example, ang akong hilig mao ang pagbaktas. My hobby is hiking. I will replay today's conversation again, and you can see if you can catch any phrases or newly learned vocabularies that you did not catch on the first listening part. Are you ready? Tara! Willia, kumusta? Okay ra, ikaw? Mayo man. Nagunsa day ka karon? Wala ra, hilaay gani ko. Aw, unsa ang gusto nimong buhaton sa imong libreng oras? Gusto na ko magpintal o magbasa og libro sa akong libreng oras. Nindot na. Unya unsa man ang imong mga hilig? Hilig na ko ang pagkanta, pagtan-aw og mga salida, pagluto og pagbiyahe. Sa una pa dyan na nimo nga mga hilig? O, sa una pa jud. Unya og trabaho ka, unsa man imong buhaton sa imong libreng oras? Natulog ko kay duka kaayo gud. Labi na nga sayo kaayo ko mo mata para magluto. Ikaw di ay ang mangandam sa inyong pagkaon? Oo, magluto ko sayo aron makabawon sad ang akong igsuon. Ikaw, Jen, unsang imong mga hilig? Hilig na ko ang pagkanta, pagsayaw, pagbasa og mga libro, pagtan-aw og mga salida ug pagbaktas. Hilig sa diay nimo ang pagkanta? Ang kantaon niya ata sa balay, Jen. Sige ba, niksibado ta. Magkanta-kanta. Sige, way blima. Ani ako sa balay. That's all for today's lesson. If you want to learn more about this lesson or want to practice speaking Cebuano, please consider taking an online lesson from the overview section. We also have our own lesson materials, so please take advantage of them. Please also subscribe to the channel. Thank you so much. Goodbye. Gusto nako ang pagkolekta og mga figurin. Figurin. Figurin.